The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The name of the Lord is a strong tower. The righteous runneth into it, and is safe. That's in Proverbs 18:10. At destruction and famine thou shalt laugh, neither shalt thou be afraid of the beasts of the earth. Job 5:22. And thou shalt be secure, because there is hope. Yea, thou shalt dig about thee, and thou shalt take thy rest in safety. Also thou shalt lie down, and none shall make thee afraid. Yea, many shall make suit unto thee. Job 11:18 and 19. The Lord shall preserve thee from all evil. He shall preserve thy soul. The Lord shall preserve thy going out and thy coming in from this time forth, and even forevermore. Psalm 121:7 and 8. When thou liest down, thou shalt not be afraid. Yea, thou shalt lie down, and thy sleep shall be sweet. Proverbs 3:24. He shall not be afraid of evil tidings. His heart is fixed, trusting in the Lord. Psalm 112:7. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw, ikinahanglan ang atong pagpangandam sa itong kaugalingon. Kung ikaw magtutuo, anak na sa Dios, ikinahanglan ang imong pagsusi sa imong kaugalingon. Kung napawa kay mga sala nga gihambin diha sa imong kalag, kana mahimong babag sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios, kung dili kana nimo isugid ngadto sa tubangan sa Dios. Ang 1 Juan 1:9 gitawag kana nato sa in English og recovery technique, ang atong pagpakig-uli ngadto sa Dios, pakigambitay ngadto kaniya. So anang mando diha sa 2 Pedro 3:18, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Now alang kanimo nga dili pa magtotoo, dili pa luwas, ang imong buhaton dili ang pagkumpisal, kundi dili ang imong paggamit sa imong kabubuton, your free will, sa paghimog labing mainungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi. Ang desisyon nimo sa pagtuo, pagdawat kang Ginoong Jesucristo nga imong manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Nakana sa mga buhat kapitulo 16 bersikulo 31. Busa sa hilom magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining adlaw sa imong pagdala kanamo pag-usap. Nining dapita aron sa pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong nining adlaw. Lamdagi kami dugang pang mga kamatuoran ikan sa imong mga pulong, imong kabubuton, imong tuyo, imong plano sa among tagsa-tagsa kinabuhi. Pinagis pagahom sa Espiritu Santo kanamo, tangtang nga mga babag nga niya sa mga nahon aron kami makapunting lamang gyud, maka-concentrate sa imong igatudlo kanamo ni ining adlaw. Ngayon tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw, kanyang tanan, mga suki, mga higala, mga
igsuon diha ni Kristo, adiyan usab kita sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ni atong dupot ni ining pagtulunan nga giuluhan og the Doctrine of Divine Guidance. Ang doktrina o pagtulunan bahin sa pag-agak, paggiya, pagtultol sa Dios kanato nga mga magtotoo. Okay, og ato namang nasayran nga ato nang naestablisar ang daghang mga punto nga human kita naluwas, kita mga anak naman sa Dios, kita nahimo na yung mga tinugyanan sa anak sa Dios. We became a representative of the Son of God who is now at the right hand of God the Father. Og kang ikaw nga magtutuo na karon, gitawag ka na og embahador alang kang Kristo, gitawag ka na nga usa ka saserdote, usa ka magtutuo, Kristohanon, o ikaw saksi. You are a witness. Apan kung unsa man kanang imong mga titulo diha, one truth is clear. Naingon nga si Ginoong Kristo nagrepresentar sa matag magtutuo dito sa tuong kamot sa amahan, kita sa mga magtutuo nagrepresentar sa anak sa Dios dinhi sa yuta. So mao na nga kini atong giduputan kining maong pagtuon nga doktrina sa Dios nung pag-agak, kini magadeterminar sa atong pagkat-on sa kabubuton, tuyo, plano sa Diyos atong tag sa kinabuhi. Ingon nga mga anak niya. Okay? So karon atong ipadayon kining pipila ka mga punto sa doktrina nga kita kay mga anak naman sa Dios, nasud naman ta sa plano sa Dios, then mao na nga sukad niya itong higayon nga atong gituuhan si Ginoong Kristo nga atong manluluwas hangtod nga kuhaon na ta sa Dios dinhi sa kalibutan, either by physical death or the rapture, whatever comes first. So kita gimanduan sa Dios, ingon nga mga anak niya nga patubuon ang atong kalag diha sa 2 Pedro 3:18, iya kanang mando ining ikaduhang bahin, phase 2 sa plano sa Dios, believer in time. Mao kini atong mga tulumanon nga atong sundon kay claim man kita nga nahigugma sa Dios. So ang Dios nagaingon kung nahigugma ka kanako, din higugma po ang akong pulong, tun-i ang akong pulong, tun-i ang akong kabubuton. Kay there is reciprocity diha. Kay yun bitaw na sa bersikulo nga we love God because He first loved us. Okay? So kita mga Kristohano na, mga anak naman sa Dios, mauning atong tukion ang pipila ka mga punto niini. Now, honestanan, ato namang na-establisar, taon-taon na ni natong balik-balik, malagi na balik-balik tahantod nga di na gyud makalimtan. Okay? This is the method of inculcation nga sinilsilay. Okay. Ato nang giingon nga the Christian way of life is a supernatural way of life. Dili kini kasagaran nga paagis pagkinabuhi. Ug tungod niya na, and as such, kini nang ginahanglan ug dili pod kasagarang paagis pagtuman. Now, ang usas mga paagi sa pagtuman niini mao ang pinaagi sa pagkinabuhi sa gitawag nato og faith rest life. Sa binisaya ato ning gihubad nga ang kinabuhi sa pagtuo nga nagda og pahulay. Nga diin unas tanan ang magtutuo muangkon og saad sa Dios. He claims God's promise
o promises. Ikaduha, iyang tutukan og maayo ang pagabuhaton sa Dios sa iyang suliran nga giatubang. Ug ang ikatulo, mao ang iyang pag-relax o pagbati niya kahayahay. Naanay tranquility. Okay? Tungod kay iya namang namatud-an gumikan sa lig-on niya pagtuo because of his strong faith nga ang Dios mao na karoy nagakontrolar, nagadumala. Okay? That God is in control. Okay. Sa atong pagpadayon, niinis paghisgot, bahin ining atong dugukan nga hisgutan. Una sa tanan, masugod tas pagtukbil sa mga butang nga may kalabutan sa atong pagkamagtotoo as Christians, as children of God. Ingon nga bag-ong Kristohanon, as a new Christian, ana kay maingon ta nga lag time nga diin sukad kang nahimo nga usa ka magtotoo ni Kristo hangtod sa imo ng pag-connect ngadto sa imong pastor ug sugod nito higayuna nagatubo ka na spiritually pinagi sa imong pagtuon sa doktrina sa Biblia matag adlaw. Now it should be daily. It's on a daily basis. Dili kay mga sinimana, binuan, tinuig, dili. On a daily basis. Now, sa akong bahin, when I was saved, dinha ko niya na giingon taglag time. Sud sa dulas o sa katuig. Una pa ako makaibaw nga, di ay plano ang Diyos sa akong kinabuhi. Labihan ako sa pagkaway kabangkaagan. No clue whatsoever sa Biblia nga. Diya gani kay usa ka higala nako nga kung giing bay tungod kay luwas naman ko di na rabagyo ko makasa. No, naibaw ka kung sa iyang reaksyon sa akong giingon niya. Saba diya bay. Imo magkong gipagkatawa na nabuang ka na ba? Well, husto siya. He was right. Tinuod man spot nga di nagyukubuot pang makasahapan within a few weeks sud sa pipila ka mga simana human ako maluwas nakasag yung ko ug nga akong old sin nature regain control sa akong kalag kana nagpasabot di ay nagpasabot gyud kana nga mao nay dangatan sa atong kalag kun kuwang patagpulong sa Dios diha sa atong kalag. We still lack more doctrine in our soul. So, atol sa akong tuig nga lag time, misugod ko sa pagkaamgo sa akong kaugalingon nga nanginahang lang yung kus pagkaton bahin sa Dios ingon man bahin sa ang directive will sa atong kinabuhi. Tinuod nga nakahimo kong mga sayop nga mga desisyon sa wa pa ko maluwas. Karon nga nahimo na kong Kristohanon, buot kong magpaka maayo pa. I want to do better. Nakaamgo kong duga nga kadtong mga sayop nga mga desisyon nga kung nahimo mi resulta lang gyud og daotang mga sangputanan. They resulted in bad consequences og nga kadtong maong mga daotang consequences mihatag ni noon nga ni kanako paglimit sa akong mga options. So ang Dios may abli og bag-ong mga putahan alang kanako. God open new doors for me. O kadtong nangausik ng mga kagayunan, missed opportunities, di naman gito mamahibalik. Nang labay naman yun. Mao nga, akong nakatunan ning bahina ang kamatuoran gipadayag diha sa pulong sa Dios nga atong mabasa
diha sa Hosea chapter 8 verse 7 nga nag-ingon og kay nagpugas sila hangin, bagyo ang ilang anihon. Sow this wind or sow the wind, reap the whirlwind. Matod pa sin English. Tungod kay nagpugas man kitag daotang mga desisyon, ang atong anihon mao ang kayubos, disappointment, o kasubo, heartache. What am I mo niya na? Kitang tanan, igo gyud ana. Di ba? Kaya ang prinsipyo kung nagpaluyo ini mo kini. Daotang mga desisyon mo resulta sa usik nga mga kaygunan. Bad decisions do result to wasted opportunities. Apan ang mayong mga desisyon mo resulta po sa labihan sa kanindot ng mga panalangin. Good decisions do result to wonderful blessings. Prinsipyo na. So ang akong desisyon nga tuuhan ko si Kristo ingon nga ako manluluwas, nakausab kadto sa akong kinabuhi. Ug nagagarantiya nga I will spend eternity with Him in heaven. Nga ako magakinabuhi sa eternidad uban kaniya dito sa langit. Mao'y hinungdan nga ang labing mahinungdanon ug labing bililhong desisyon nga akong nahimo sa tibuok kong kinabuhi maong pagtuo ko ngadto sa buhat ni Kristo dito sa cross. Ug alang sa tanan, way exempted din eh. Alang ni sa tanan. Alang sa tanan, ikaw higala nga nagpaminaw ni ini nga mensahe sa bahin sa kaluwasan. This is the most important decision that you will ever make in your entire life. Well, ang mga desisyon nga imong himuon sa imong kinabuhi human ka maluwas, labihan sa pagkamanungdan usab nga naman tungod kay kanang mga desisyon na mao'y mo determinar, mao na mo determine unya sa imong mga panalangin din his panahon, blessings in time, ingon man sa imong mga ganti na unya dito sa eternidad. Kanang giingon og escrow blessings in eternity. Now, si Moises nangayo og kalamdagan gikan sa Dios sa iyang pag-ingon og busa pa amguha kami sa kamubo sa among kinabuhi aron mahimo kaming maalamon. Now, ikaw sabig so magtotoo. You, my fellow believer, gikinahanglan mo ang pag-organize sa imong adlaw. Carefully. Kung tinguha mo ang pag-angkog kaalam, wisdom sa Dios. Kini nagpasabot nining mosunod. Nga imong imong hinganlan, imong ikumpisal, imong isugid ang imong mga sa. Kung nakasala man ka, sanglit mo man ka ng mando, sogo sa 1 Juan 1:9. Sa tuyo, nga mapunan ka Espiritu Santo. Mao ra nay nag-unag yung tuyo. Nganong ipahingalan ng atong mga sala, atong angkuno ng atong nabuhat nga mga sala. Ang tuyo ra gyud yana aron kita mapunan sa Espiritu Santo. So we be filled by God the Holy Spirit. Okay? At the same time, you will be in fellowship with God. Nga imo nang nakaplagan ang tukma mong pastor magtutudlo kinsa nagatudlo gikan o binasihan ang original nga mga pinulungan, one who teaches from the original languages. Kana nagpasabot nga imo nang gibuhat ang mando sa pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw nga paagi. Ug imo na kining gihimo ingon nga imong pasiuna, imo na nang naandan pasiunas kinabuhi, your number one priority sa imong kinabuhi. Imo na unyang
mamatikdan unsa gyud ka lunhaw. How refreshing sa in English pa, sa makalagsik, makapapiskay sa kisanatian sa imong kinabuhi ang pulong sa Dios. Now, ingon nga bagong Kristohanon, ikaw gitawag og brefos. B-R-E-P-H-O-S, brefos. O usa pa ka masuso nga magtotoo. Uhaw ka gyud sa kamatuoran. Pinagi sa katimos o pagkabugos absolute sa kamatuoran sa pulong sa Dios, matagbaw ka ng imong kauhaw. Kung magpadayon ka, yan ang imong masulundon, your obedience, sa pagtuon sa adlaw-adlaw sa pulong sa Dios on a daily basis, ang imong kauhaw, your thirst, padayonon sa pagtagbaw. It is continually quenched. O ganang imong kalag, magmalinawon. Your soul is going to be at peace. Paminaw. Uban sa doktrina nga na dihas imong kalag, imo nang magamit ang mga prinsipyo sa Dios nganhas imong paghimog mga desisyon. Magkahimo ka na sa pagdesider o paghimog desisyon gikan sa dapit sa kaligon, from a position of strength, o diha sa hunahuna sa Dios, God's viewpoint. Ingon nga Kristohanon, as a believer, yan ra ang imong tumong sa kinabuhi, a goal in life. O kini maong pagkatos pulong sa Dios o sa paggamit niya ng maong kahibalo nganha sa matag desisyon nga imong himuon. Ang kinabuhing Kristohanon, God, maura ang paghimog mga mayong desisyon matag adlaw, pinasikad sa mga prinsipyo, according or the basis of which are the principles nga imong nakatunan gikan sa imong pagtuon sa pulong sa Dios. Principle. Okay? We'll be taking up principles every now and then. Ano yung prinsipyo? Ang pagkinabuhi sa kinabuhing Kristohanon nagkahulugan og pagtuon sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw on a daily basis. Naramdam ka ba sa eskwela kapag first grade? Kung ang eskwela o hingsoon ka lang sa klaseng usa og tunga ka oras sa semana, wala ka ma-promoted. Diba? Magkalisod-lisod, yung ka tuon sa basic reading o arithmetic. Diba? Now, sa susama po nga pagtandi ni ining bahina, as a comparison, kung pananglit mo simba ka lang sa usa og tunga ka orasod sa semana, magkalisod-lisod po ka sa pag-struggle sa first grade spiritually. Sakto? Gikinahanglan usab nimo ang usa og tunga ka tingkaon o meal and a half sa matag semana aron nga mamitabolize nimo ang gikinahanglang makapahimsog o makapalig-on nga nutrients alang sa imong lawas, your physical body, sa tuyo nga makatubo o makapalihok niini sa husto to grow and function properly. Di ba? Kaya saan man pagtubo spiritually, pinagi lamang sa usaog tunga na spiritual nourishment matag semana. Di ginamahimo. Kaya, paminaw, ang pagtubo god ngadto sa espirituhanong pagkahamtong nanginahanglan kinig matag adlaw, masubayon ug malahutayon, masigihon, makugihon kapag tuon sa pulong sa Dios. Kasabot ka? Mora ka na'y paagi nga maugmad nimo ang Diyos nung bokabularyo, a divine vocabulary, Diyos nung pangunahuna, divine viewpoint, usa ka personal nga pagsabot sa kabubuton sa Diyos sa imong kinabuhi. Inom dumigyod ni,
igsuon mga magtuto, I'm addressing this to you, fellow believer, nga ang metabolized spiritual food, kanang ginaling na ng espirituhanong pagkaon, mao ang imong panalipod gikas pagkahimong ulipon sa mga detalles kinabuhi, pagkabiktima sa kabalaka o kakuyaw. Kaya sa gisulti diya sa Isaias, Kapitulo 40, versikulo 31. Apan kadtong musalig sa Ginoo, makabaton og bag-ong kusog, manglupad sila daw agila, managan sila og dili kapuyan, manlakaw og dili maluya. Now, pinagi og malahotayon, masubayon nga exposure nimo sa doctrinal nga pagtudlo, doctrinal teaching sama ni ining atong gibuhat, imong nakatunan ang paggamit sa napulo ka mga paagi sa Diyos sa pagsulbad o mga solderans kinabuhi, the 10 problem solving devices. Dili kasagaran ang pagdisenyo sa Diyos ni ining maong mga paagis tuyo ang makalikay ka sa mga katalagman sa mong kinabuhi nga mamahimong kabugat o kapiot o stress sa in English. O ingon man mamahimong mga sala una mental attitude sins. Tinuod, moabot kanimo ang mga suliran. Moabot man gina. O may makalikay. Magtuo ka ba o dili magtutuo. Moabot man gina ang mga suliran sa itong kinabuhi. Apan dili kinahanglang makabalda o makahasol ka na kanimo. O makapawa kininimos kadasig o makapalusno kini sila nimo dili. Now diha sa Santiago, James chapter 1 verse 12. Kini nagkanayon og bulahan ang tao nga mobarog taliwa sa mga pagtintal kaysa iyang pagdaog makadawat siya sa purong-purong sa kinabuhi ang ganti nga gisaad sa Dios alang niadtong mga nahigugma kaniya. Now, bisan pa diha sa kamatayon, ang katalagman dili kinahanglang mamahimo kini siyang kabugaton o stress. Namatod pa diha sa Salmo 23:4 pod. Bisan pag maglakaw ako sa ngit-ngit kang walog sa kamatayon, dili ako mahadlok. Kaya nag-uban ka man kanako, gipanalipdan mo ako pinagi sa imong sungkod ug bunal. Na, prinsipyo na po. Dili kalikayan nga moabot ang katalagman. Apan, ang kabugat imong kapilian. Sa in English, adversity is inevitable. Stress is optional. Okay. Sa laing punto sa doktrina, ang paagi sa pagkat-on og doktrina, mahulagway pinaagig tawgon ta dinhi og Operation Zeta. Okay? Zeta ba? Okay. Ako lang kang pahulagwayon. I'll just let you draw in your mind. Ihulagway lang nga dako nga litrang Z. Okay? Litrang Z ba? Okay. Like the word zero. Okay? Muna ihemplo. Okay. Diha sa wa nga bahin ini o tumoy nga bahin sa ibabaw ba? Mao ang pastor magtutudlo. Okay? The pastor teacher. Karon, sa ibabaw sa litra nga Z, mao ang teaching ministry sa Espiritu Santo. Ug ang pulong sa Dios o in short, ang doktrina nga imong nadungog tungod sa pagtudlo sa Espiritu Santo kanimo, mudong kini didto sa imong human spirit, tawhanong espiritu. Ug automatic kining doktrina nga imong nadungog, automatic kining
dadon sa Espiritu Santo ngadto sa ubos. Wa nga bahin, left nga bahin sa letra Z. Ug mahimo kini siyang gnosis. Gnosis. Meaning kahibalo. Okay? Di ba niya? Ang gnosis kahibalo. Karon, sa panahon nga imo kining tuuhan, at the moment you believe in it, ang Espiritu Santo mubalhin. Siya ba'y mubalhin? Iyang balhin nun ang doktrina ngadtos tuong bahin. Tuo o kinaubsang bahin sa litra Z. O kining doktrinaha mahimo ng epignosis, meaning kaalam. Epignosis, Epignosis. O gimugod ng binisay og basa, epignosis, pero silent G man na, so epignosis. Ang buot pasabot ng epignosis, kaalam, wisdom sa in English. So di ba niya, ang gnosis kay balo o knowledge. Sama sa imong nahibawaan niya sa mga eskwelahan, sa nag-eskwela ka pa, kanang imong nakatunan, gnosis, academic knowledge. Wa na ilabot sa espirituhanong bahin in the spiritual realm. It has no connotation, or it has no kanang function. It has no validity. Karon, kay gibalhin naman ang doktrina ng tustuong bahin to the right lobe of the mentality of your soul, bahin kini sa litang Z nga itong isgutan din kini ang doktrinaha mahimo ng epignosis. Kaalam o wisdom o Sophia. By the way, ang Operation Z nanginahanglan og upat ka butang ug mao kini mosunod. Una, ang pastor magtutudlo nga mo'y nagapadayag sa pulong sa Dios sa husto nga pagtudlo. Muna una. Ikaduha, ang pagpuno sa Dios Espiritu Santo. The filling of the Holy Spirit. Ikatulo, ang pagsabot sa pulong sa Dios. Kanang perception of the Word of God. Ikaupat, ang paggamit sa pulong sa Dios, the application of the Word of God. Pag-apply na nimo. Diha sa Episo 3:19, kini nagkanayon, hinaot paunta nga masayod kamo sa dili matugkad nga gugma ni Kristo, ug sa ingon niya na makakinabuhi o makinabuhi ninyo ang kinaiya sa Dios. Now, kung ang magtutuo anaas pakigambitay sa Dios in fellowship with God, meaning may rebound siya, may kumpisal. Okay? Kaya human niya mong pagkumpisal, diha, you will be filled by God the Holy Spirit. And you are in fellowship with God. Human good. Okay? Okay. So, human ni mo buhata ang pagkumpisal nan wa kanay ginganlag mga sala. Here, you will no longer have unconfessed sin. Wala na. Kaya mo na maginganlan. Wa na yung mga unconfessed sin sa imong kinabuhi. This time, ang Diyos Espiritu Santo ingnon tamrag mo punit mo da niya ng academic information nga gitawag og gnosis ngadto sa kalag nimo nga magtotoo ug mutabang ang Espiritu Santo nimo sa pagsabot niini nga girepresentahan sa badlis sa litra nga Z o zeta. Okay, I hope nagasunod kanini. No, sa dihang makasabot ka niya ng maong kasayuran, kini ilihok tadla sa kinaubsan nga dapit sa litra nga Z, cycled across the base of the Z, letter Z. O kini karon
nahimo nang ipinoses. Ang kasayuran nga na metabolize, na galing na nga na sa imong kalag. Now, ang ipinosis, by the way, mao ang full knowledge, bugos nga kasayuran, kahibalo o kaalam, na sabtan gituuhan o gigamit. Sabot ka? Okay, paminaw. Ang Biblia diha sa Episo 4:13 nagakanayon nga gikinahanglan ta nga hangtod magkahiusa kitang tanan diha sa pagtuo og sa atong kahibalo, complete knowledge, mahitungod sa anak sa Dios. Unya mahingkod, kining hingkod hangtod makakabot kita sa pagkahamtong espiritual, okay? Unya mahingkod kita sama sa kahingkod ni Kristo. Now, diha sa dapit nga maangkon sa pagtutuo ang ipinoses. Ang positibo nga kabubuton nimo, nuntan pa kini sa imong pagtuo, nabalhin o na-metabolize kini nga kasayuran. Nagaling na ba? Ingon nga way kapuslanan alang sa gigutom nga tao, ang pagkaon mao mo sa magkasayuran nga naas pangisip, wa kini kapuslanan kay wa man kini sabta og gamita. Giyon sa ni pagsabot sa magtotoo, mamatikdan kini sa iyang panlihok. Nasayran niya ang kabubuton sa Dios ug iya kini gituman o gisunod. Ang Dios nagamando kanimo, fellow believer, nga ikaw mutubo diya sa grasya ug sa kahibalo ni Ginoong Jesucristo. Segundo Pedro 3:18. Kinahanglan nga i-metabolize o galingon ang pulong sa Dios. Kanang bansaya ba, practice, put into practice ang iyang mga ginatudlo, bansaya ang iyang mga pagtulunan, ug sunda ang iyang mga mando. Well, tinuod nga dili sayon ang pagpahimutang og consistent routine sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ang masubayon, consistent, nga naandang buluhaton adlaw-adlaw, dili kini sayon. Apan kinahanglang imo kining buhaton kung gihigugmat mo tinuod ang Dios. 1 Juan 5:3. So, aron ka mo tubo spiritually, kaya kini nga itong isgutan, spiritual maturity. Aron ka mo tubo spiritually, gikinahanglan. In fact, God's system demands nga ang pastor magtutudlo, kinahanglang insakto, accurate ang iyang pagtudlo sa pulong sa Dios. O nga ang magtutuo, ikaw, makasabot sa mga pagtulunan nga iyang gitudlo aron iya kini magamit unya. Mo hinungdan nga manungdanong desisyon ang imong pagpilig pastor magtutudlo. It's very important that you find the right pastor teacher nimo nga di na nakamutubo pinagi sa iyang ministry, teaching ministry. Well, sagad sa atong panahon atong mang-igugol or spend sa atong pagkatulog ba, sa atong pagkaon, sa atong pagtrabaho, sa atong pag-eskwela, pagtuon, pagduwa sa unsa tingaling paugnat sa kusog, o kaha sa musika, o sa atong pagpagiguban baka sa atong mga higala, o sa atong pamilya. So, doon na lang katingali limitado nga panahon sa inyong free hours nga ipahinungod o idupot mo sa adlaw-adlaw nga pagtuon o doktrina. Well, imo na ang pag-decide. Ikaw na ang mo decider kung unsa gyoy labing hinungdanon sa tanan mong mga kalihukan. In other words, it is your volition. Mo'y at stake niya. Basta?
ang imo rang kabuton. Ikaw mo'y mo desider. Apan, ingon nga magtutuo nga positibo nga tos pagtubo spiritualmente. Giawhag o kagisugyot niya kanimo nga ikaw mupili kag usa ka pastor nga makahatag og best possible instruction alang sa imo pagtubo ng espirituhanon. Ang Efesios 5:17 nagkanayon. Busa ayaw kamo pagpakabuang paningkamuti hinuon nga masabtan ninyo ang kabubuton sa Ginoo. Ephesians 5:17. Now, ang Griego nga pulong sa unwise, dili mangyalamon. Mo ang pulong aphron. A-P-H-R-O-N, aphron. O kining aphron nagkahulugan og to be without reason, to lack spiritual common sense. O usab, ang Griegong pulong sa understand, pagsabot, mo ang pulong suiemi. Suiemi. S-U-I-E-M-I. Ug kini nakahulugan og to bring together all of the pieces of a puzzle. So, ang pagpahimutang sa mga pisa, putting the pieces sa kinabuhing espirituhanon, putting the pieces sa kinabuhing espirituhanon accurately together, kini usa ka mainungdanong responsibilidad sa matag magtutuo. Atong mapupo kini mga pisaha, the pieces, pinagi sa atong pagtuon sa doktrina. Aton silang mapurmag, maiusa, matapo, sa dihang ato kining gamiton kadto sa kinabuhi. Kinahanglan tas pagsabot, kung unsa gyud ang gikinahanglan sa Dios nga angay tang tumanon, ug dayon ato kanang tumanon. Ug karon nga nakaplagan mo na ang tukma mong pastor, let's presume nga imo nang na hibalag, you have found the right pastor, teacher nimo, imo na karong responsibilidad ang pagpamati kaniya, pagpaminaw, ug ang imong pagsuwat sa imong notes, pagkopyas iyang mga punto nga itudlo o iawhag ka na sa pagkaaktibo nga tinunan, active learner. Kaya dakong insulto nga to sa Dios kung mulingkod ka lang dito sa likod o mutagpilaw. Sabot ka adto lingkod sa front at tubangan gyud sa unahan aron ka makadungog og maayo ug way makabalibad kanimo, wa kanay makabalda ba nimo. Paminaw maayo, learn, paningkamuti nga ikaw makakaton. Ato ni padayon ugma, padayon kita sa atong pagtuki nining bahina nga punto sa doktrina o hinaot nga ikaw nalamdagan usab ning adlaw. Gidapit ka gyapon sa pagpaghiuban, pagkamalahutayon o masubayon, makugihon, masigihon sa imong pagtuon sa pulong sa Dios aron ikaw makakaton dugang pangkamaturan nga sarang nimo magamit sa imong adlaw-adlawng pagkinabuhing Kristohanon. Mao lamang kini ang paagi gitudlo sa Dios kanato aron mailhan nato ang iyang kabubuton ug ato kini magamit ang iyang mga hunahuna sa atong paghunahuna ug buhat nga gibasihan ang iyang mga pulong. Mosa ayaw kalimot sa atong Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. So, niinig tungura, magampo ta. Amahan mo nga Diyos, nagpasalamat kami kanimo sa imong grasya nga nagalihok sa among kinabuhi. Ubani kami sa among pagbuwag ng adlaw. Ilikay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik ugma, nung kami makapadayon gayot sa among spiritual momentum. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo.
among bugtong manluluwas. Amen.